North Cotabato Government mitanyag og 100,000 pesos isip ganti sa mga makatudlo sa mga sospek sa pagpamumba sa lungsod sa Kabakan ni adtong Domingo sa gabii. Ang pagpamumba mikala sa kinabuhi sa usa ka college student ug nakaangol og 17 ka mga tawo. Si North Cotabato Governor Emilio Talino Mendoza nibutyag nga gikondena sa Kapitolyo ang insidente di na mga kasagarang nangaangol mga tinun-an sa University of Southern Mindanao. Ang gobernador nibutyag nga gawa sa cash reward nga 100,000 pesos iya usab gimanduan ang North Cotabato Provincial Police Office nga magpahigayon og mas lawom nga investigasyon kalabot sa insidente. Nipasalig si Talino Mendoza nga dunay tabang nga ihatag alang sa mga biktima sa pagpamumba. Ning pagbalita, wala pa maili sa mga otoridad ang mga nagpaluyo sa pagpang-atake.